dati. Ayo turo na tagai ako ra. Tapuan ra ba kadi ra ba ka musugot-sugoon ha. Ay panghawa mong duha bi, mga gagmay mong tao pero mga dagko mong tingog lakaw na mo. Saba mo. Ako, ginganlan pa ko ni burikat o ginganlan pa ko ni Jaubang Syula. Kay nitilaw ko na si Johnny Junbert baho ko nung duga. Di ba? Bastos sila oy mga traidor. Bantera man si Michelle di ra ba gwapa. Ano nang tawa mo oy ansay mo oy. Tinuod man pud nga di si gwapa di ba? To be honest ha, ako burikat man ko pero mas burikat si oy dahag laki. Kay ngan siguro ako kadungog bantera makang bajiya kag gilibak day ko nin bantog ginapaakan ang dila. Highlight ka na ko'y pangutana ba? Si Junbert ba imong uyab icing ba si Kay murag bagay si ibutang sa ibabaw sa ang cupcake. Ay hala pasensya na ha nang limos ka wala ba misensiyo? Si Michelle na. Hala sorry wa ko hibaw si Michelle day naabi ko ba mga limos o ikaw din a Michelle? Imuha na ng cupcake deton la diretso kan ana. Adyo na ibalik sa lamisa kay imo na magikuha di ba kay hugar wa kag kamot. Unsa man nga mananap oy sige magsudsunod oy ganina ra gajud ni. Ay na hilab tibuang ka ha. Hala sorry. Okay ra ka? Paghilom kay labaw pa kang di gwapa oy. Deserve kay mangilog mas ang uyab mo nagabaan ka. So what? Nahuman akong tilaw oy mana. Never again. Ate nakabasa ko sa mong cellphone magkita ko na mo. Junbert man to og pangan di ba? Dai, please pag ngisa ko nin juday ka pasig makapatay ko ron dai. Ug mapreso magari ko duawan